Kalingon taman sa nakasaka sa hagdan niya way taong gitamakan. Bisan pag magkalaguos, ang buenas maupos, sugaton magkunos, sa problema maputos, ingon manog pinugos, permanenteng mulahos, permanenteng mulahos. Lahos. Sa akong tuo niya. Sa akong tuo, giga man ni sa California, Tagbilaran, sa Masaba, tabi, GB. Halasog da kung kaalam tanawog makasukod. So, JBDI, shoutout ko sa Tagbilaran Spiro, Ball Anglers, Buyanon's Pride, War Records, Glenn Ido, Terso, Payag Restaurant, Alas, ug sa akong asawa. Yeah! sa akong wala, giga man ni sa LA, California, sa Masaba, tabi, JB. Shoutout ko Richelle Bidaan, G-Psych, G-Beats, BRM, Agilos, kang La Sierda, Rafael. Sa tanang magpa-shoutout sa akong pamilya ko, shoutout. Ilang ta? Daw ko ito si JB, kipili niya nga mauna. So, audience. Unang banat, JB, let's go! Dumura! Yo! Nangayo kog battle ni Carl. Ang gihatag kay literal nga battle. Ang laki grabe kapahamak. Kaya ang gihalad JB last battle siguradong mabuak. Kay JB versus JB. Usa ka letra ta dili ka parihas sa panlabaw. Di ka kaagpas na ko amaw. Ako ang JB nga jaguar sa kapaspas kini mo kilaw. Kaning JB nga goat sa akong kamangtas ni maihaw. Kini salang kas lasang nga lasang sagot imong kinaon. Ambot na lang saon. Ako ba ning kilawon? Dili ko liyo na pananad na kog kanding akong lapaon. Kay JB Garbus sa Bisaya, nga hilig og panaot, basin gagong Bisaya, kay gatinalawang bayot, gabinuang gabinulok, gabugal-bugal ning utok gabok, kaning feeling good boy niya sa Gayvar Ramosod. Hala sige go boy, di ay gun bars reload. Kaning GB siguradong magangbang pas mo. Kaning hilig og gun bars ako ni Matok, hamala, Gerald Bato! Malagiran ba to? Kay piling gahi sa underground. Piling gold bar po ka. Palamuti ra ka sa liga ba'y gamay bronze ra ka. Kay gibikil si Carl sa GC. Feeling only ang storage sa ning gigabytes. Ari na ako pagbikil siguradong mazero ang imbi kung maigonis akong terabytes. After sa lalis, ang buwang napakomfort sa barkada og MP. How ironic, ikaw ang JB nga sa bar wala kadaog sa imbi. Yo, wala kadaog sa imbi. Sa duwa nila ni Dominic, napay pina. Literal nga animal ning kanibal kaunong tikag tibuok tawag kog anaconda. Kanibal? Anaconda? Bugo! Ang laki nga anaconda dili na cannibal bay. Literal nga animal ra ka apan dili ka cannibal bay. Patay ning animal kay ang cannibal kay cannibal. Napa di pinaingon nga mura ni demonyo kay di maratol. Ang cannibalism nga linya palpak nan imo pag-illustrate. Nagpa-feeling ka nga demon di gani ka kahibaw mo demonstrate. Mong di ka angay tawag ng garbo sa Bisaya. Uy, makaayo sa imong garbo bisan pag-ipa Bisaya. Lamuna imong garbo muragpan nga Bisaya. Wa kay angay ipa si garbo kay garbuso ka kaayo. Bisaya ra ka apan dili ka garbo sa Bisaya. Ka JB ni bay. O oras na. Time na nimo taas o garbo. Pero timan-in na pa ko'y round 3 o round 2 na pa kay time mga yung pasahelo. Ayun. Game! Niingon ang tonto. Jaguar daw siya kuno. Basig gwardya kay ikaw tong gabantay dos ubos bobo. Yaw na pa sa gisulti nga usa.
Pero ayaw na kay basig maghilak mo uli ni sa ilaha. Round 1 game. Giat Bangkok tagat Talibon. Aw nay mabunog ani ron pag humanti kang darukon kining ibon akong itali dayon akong balihon ning balit ning talibon. Ibon, tali, talibon. Ingana pag wordplay hoy bobo. Kada kaskas sabay saksak dinhi ka avoid. Kada kap murag pakpak kana ko ni mongoloid. Di ba hilig kag baliktad yung mga letra? Pwes inigpalpal ako nimo makiglap-lap kaniya. Kay first time na ako makalaban. Kining stylish nga kaakbang. Ang lagit sa mudo, ibala sa pitik, pero ang iyahan, nas agtang. Grabe, di siya mabangbang. Pero di ka angay, mabalaka. Kay nganing hitsuraa, endangered species nis ilaha. Endangered species nis ilaha. Pero unsa tong balitaa, nga dadunggan ako ni text. Hilig daw ka mang le og miniskirt. Shit, grabe ka whore. Sukusog ka mo kaon og fresh meat. Aw, carnivore. Pero para nako usa kas herbivores, kay murag kanding nga namukmo. Kay mong sungay si mong agtang wa mo tubo, huy bogo. Kining lumat ya. Kay lumat taga Kalituban versus lumat taga Tagbilaran. Iladong mangguba ay literal mangtsupaay. Veteranong mamuakay na ko'y kontrang mamayutay. JB on the mic, dinig basta nga makorner. High speed kada banat, mura ni victory liner. One-liner, ikaw two-timer. Sa sobran mo kapaspas mo spit, mura ka blowjob nga Tony Fowler. Maong lahi ko matrigger. Ako ray fighter nga dili skinner. Kay kung kini ang matrigger, lahi. High ranker, madali ka matawag nga fighter. Laktod nga istorya bro, AI. Maong lahi atong difference. Gahi kung mo reference. Awit o umatik na yung sagit mo. Condolence. Intense. Lupig pa nimo na heat stroke. Sobra kainit sa kong linya ni overheat yang pangutok. Hala isog makakahalasuway diri og tutok. Basig karon pa ka makitag batol imseng. On the spot ako ibagdok. Ibagdok. Round 1 pala na JB. Gihinayan na tikag un-un. Hulata kung round 2 kay ako pakang kayaton. Round 2, JB. Yo! Ingon siya, gwardya ko nako. Bantayan ko ning tuta. O gwardya ko bay, pero ay kahuman ani ilgo kas batuta. Predictable kayo, puro lang aong. Inga anak ka, JB. Timan isa tanan na akong nakontra, silang tanan na akong dipilde. Game? Distract production ang signature aning buang. Nganong mang dis man jud para sa pagka-rapper ka ma-qualify. Sa sige nimo pang dis, ikaw nakaroon ng na-disqualify. Patay ni pinawhisper ang tirada. Aning hilig mo des. Siguradong magdugo ang murag taliri nga girigla. Kaya ang hilig mo des. Kaning hilig mo des. Mala MGK, Machine Gun Kelly, kung ni Slim Shady, kay bisagway machine gun, sigurado nga kill ni. Pildi! Siyempre, sa taga-isla ang ma-headshot. And guess what? To kill this mockingbird is not just a fucking hindrance. I got kill shot on a dead spot bisag 8 mile pa ang distance. Pero hilig mo flow. Apan nilihay kang DMNQ kasi Dominic, di ka mao. Ayaw ko ing na mag-flow pud ka na ako, ngalabaw pa man kung di ka mao. Di ay ka mao. Hala sige lihay para di ka mao. Pero believe ko sa imo mga flow, G. Muragang nagka-flow nga bull star. Bisag karon pa ka mag-flow, G. Never ka nga ma-rap star. Kay membro siya sa Dunggalo. Kalami ba ni mo pangandoy? Nami kabunalan sa pangaboy. Hala sige pangahoy. Kay bisan mamembro pag Dunggalo, never ka magka-name sa imong pangandoy. Gitawag nimo imong kaugalingon og membro nila ang pangutana. Gitubag ba? Sige kag call out og Dunggalo apan wala ka dungga. Dits ka, pluba, gusra, lupta, tikla, patya, bikla, mangdiska, disa, banuka, maspa, buska,
Lose ka! Murag nagmisa move si Mistika, Bistika, Pistika, Litsika! Unyara pag lobro ko mamista, lefty ka! Maunay mga banat nga barado, siguradong maigo ra. Oh, ingon ko, maunay kas imong mga banat nga barado, siguradong maigo ka! Kay taga Isla Libay! Anad na ni mo kaon sa haon nga aninikad, bisag naay tipa ka. Oh, angay pa ba na kong balikon? Ingon ko, anad na ni mo kaon ug ingani ni kada haon siguradong tipak ka! Siguradong tipak ka! Idugay kong may batil sa buhol ng pabilin nga gutom. Salamat sa gihaon. Dali ra ning hilison, boss. Di ka makakaon na ko, bro, bisag imo pang lutuon. Oras na, di ko ganahan nga musaylo. Pero timan ibrad na pa ko round train na pagkaitay mga yung pasaylo. Ingon siya, na ako siya'y batuta. Kinsang batuta, ako ang batuta. Naabot siya isang gisulti. Katong, sa to? Pero never mind. Sa di pa na ko sugda ng round 2 if that's fine. Mangayo kog sorin mo papagad kay ni alagad di mong makonfine. Game! Ikaw pala si JB? Katong ni Phil, di ni Buloyog ni Tex. Proud ka doon, ikaw gibaribag niya astang feeling blessed. Na chokra to sila best, basig makagrematch kanila, matangtang na imong matres. Matangtang na imong matres. Oh, wa pa kakasabot. Ang giingon ako, matangtang na imong matres. Balik-balikon pa na ako, matangtang na imong matres. Kita ka sa video. Kung ikaw na mo banat, hilom kayo ang crowd. Unya karon nakisabay ka sa mga dagkong bawd. Shit! Dili pa kahawd! Kabalo ba kang igo ra kanila nga gilawg? Kay dili mo kaya kung kalawm, real talk. Ala sige, suway diri og sawm asa taman imong bound kay mutso ka sa imong round. Ako tikang ilubong 6 feet biludag, yuta. Pero di ko ingana ka bad boy. Yuta, pero di ko ingana ka bad boy, real shit. Dili man bugat ang speed pero makapaksit. Yawa kung nalagay pako, porbida, waknet. Well anyways, atong i-rewind itong battle duha ni Tex o ni Ramji. Na siya mga words atong mag-result di siya o pronounce. Sama sa singular. Plural. Ang iyaha, plural. Ha? Plural? Unsay plural? Fresh? Sabon pang laba? Maudi ay walay ni react sa imong luwa ay puros ra kabuwa. Pakyo ka. Unya. Paano ni? Kanang best in English daw ning tawhana. Kay nahurot niya speak ang figure of speech atong higayuna. Action words baka mo tarantado, yun ang wala ka bro. Kaysa sobran mo ka paspas sa tanan imong gispit puros ra meaning sa figure of speech ang gisulti aning tunto. Imo pagitudluan ang maestrong lehitimong naka-degree kaysa nimong drop student tas ang grado puro 73. Leche. Kung ako ang muduwa, intact akong elements sa pag-construct og mga linya mala atomic bomb sa bugtong JB. O speaking aning JB, mala World War II ato ang tema. Talibon to Tagbilaran, det march imong eksena. Kining bis imong JB mahimong bloody kay paliguon ti kaubala huy bulok. Ayo pa halatang pathetic. Di ko maatik ang estilo nimong pinaadik. Kining gangsta wannabe, si maristang binabai. Nani si upload sa YouTube Vines Ginoo tas ang views 23. Grabe ka master. Pila nakatuig to imong video 23 ray watcher. Ngano nag-upload ka pa ng ganun? Hindi ka naman nakapagtapos ng pag-aaral mo, pakyo ka. Kaya halatang gustong makakuha ng atensyon. Kining fine art student, iyang pangandoy, taman ras drawing, mong wakahuman siyang achievements. Ooh. Unya karon nagtato ka na lang. Aron lang makagunit ligdughaning buang. Dili ka 0 MB kay maay man to si 0 MB kay nay value kaysa nimo no quantity. Oh, round 2 pala na JB, akong ginayan kay un-un, hulata akong round 3 kay naako pa kang kayaton. Round 3, JB. Oh, game. Yo, naako na ko yung matris. Gipildi na ako sa Buloy og Sipol ito. 1, 2, maunay the best.
Kung gusto ka, ikaw ang matres. Hilig ko na kog English o dinha ko na bilong. Sa hiling na ko mo English, kaya na ko padugoon imong ilong. Saman, padayon ba ta? Game, game? Andre! Diba, John Victor Maslog, imong real name, wak-wak name, pagtiguang kayo pangalan. John Victor Frankenstein, maunggas sa ka. Muraraman po kag si Victor Frankenstein nga mawala sa liga. Nganong halimaw, makaluwas ka tol, timan si Victor raka apan dili ka magtanggol. Ikaw ang Victor nga sa punto say mapildi, Victor nga panyawa. Ako ang Victor nga sa punto say nga rookie, Victor Wembanyama. Dagan pag name flip sa Victor Wood or Victor Neri. Lukapan ni siyempre, siguradong ma-JJ. Kaya bisag i-wordplay pagka 20 ang Victor, never ni mo makuha ang victory. Napay John sa iyang pangalan. Pues kaning John, sa maayo rani sa sugod. Bisag isang tuig pa kang mangisog, isang buwan ti kang isugnod. Kay kaning John, sa Mayo rani kutob. John, Mayo, July, Agosto, ang buwan nunid na naipon. Kay bisag taga-adlaw ta magdula, taga-adlaw ti kang pildihon. Guba na imong pangalan, gahi ka. Pues ako ang imong katalag. Man, angal ka. Hala, sige palag. Men, mabawra ka, maong di ka angay palag. Man, mabawra ka, ayo sige kiniat. Patyan na ako imong asawa para vow na ka, dili na ka kaliwat. Sa duwa nila ni Flintip, na'y pinaribat nga. Kung nalang akong asawa din eh, pakugunta mong duha. Grabe ka bad trip ning tawhana. Mao ni resulta kung dili pa iyoton sa asawa. Grabe ka buang ning kanahan. Maot na gani kag naong, maot pa kag batasan kung maotgan. Pues, murag sa chess ra ko magbase para iyang moves ma-analyze. Kaning king para dili mamati, ang queen gi-sacrifice. Ngano man? Unsay pakugon, ma'am? Kung pakugon man ning duha, baw sining tawhana. Timan imam kung dapatan kas imong bana, kasuhig baw sining tawhana. E ngano man, para lang mo paka ang hugyaw sa mga tao, na anak kay katungod nga mo paka-uwaw. Amaw, ikaw ang haligi nga pundasyon sa inyong pamilya para mulig kundi malarag. Kay kung puro lang paka-uwaw sayang ang gugma nga imong gipakatag. Imong asawa maestra wa katudloy og leksyon amigo. Ako'y tudlo nimo og leksyon, maong leksyon na ninimo. Wa ti ka gidaw amigo. Gitudluan ra ti ka kung unsay sakto. Gugma ba o garbo. Humana akong round 3 uli na sa inyo napakaitay mga yung pasaylo. Game! Suko siya kay ahong gikuan akong asawa. Ingana jud na Brad, basta nay asawa, para nimo na ba kay asawa? O di ba wa? Kung saan mag-asawa, si Manrista maka. Game! Round 3 na! Round 3 na! Naitaga talibon rong matusta. Kinsay ganahan nga pusta. Lungguan ako ni Glio, gamit nako nail cutter sa imong mama. Tay ka karong gabi una. Renil Badal. Nax! Kalami ba nimong pokpokon? Nakay nail si mong pangan pero ikaw akong langsangon. Kining Jesus Christ will terrify. Sunugon ning si Marista uban sa Biblia tawgan ig Antichrist. 7 deadly sins malais kanor kay sunog ka sa akong pride. Satan will rise and then get the prize. Pakit-on ta mo nako unsaon pag-exorcise aning si Marista in a demon type. Dili nimo ika-deny. 3 last letters imong pangan kung balihon it's a big lie. Pangalan nimong gasulte nga puros nakabakak. Kay taga kalituban nung mabuak. Unya nakigharong ka sa Victor. Ri, mudaog ni rog ahat. Ingana pag name drop aning MC wife pulos. Saktong may black dot kasi mong bunas, siguradong headshot ni pagkatapos. Mga punchline, rekta, tumatagos. Bugbog sarado itong galawang malareyos. Hala sige, imong estilo kay padayon. Kay dili mamapredict kung unsa akong buhaton. Ikaw tong bishop nga nagwali kay kalit rati kang dunggabon maong bulok. Imong hunahuna kay maguba. Ala, padayon sa imong estilo o kanang estilo imig maguba.
halahamag, suig-sungag, gatuukag, makausa, gasunod-sunod ang tira, mura na ni og masakir, ako'y berdugo ning dulaa, taw gani og paniser. Time, adios, class dismiss. Hello Kalaydos! Natadali karon sa Circuit Bar Cafe. Dengan salamat. O dengan salamat sa mga sponsors. Battle karong gabi una, first battle. JB versus GB. Boto ng Orado. 5-0 sama-sama kami. JB! Shoutout tayo sa akong mga kaulo. Yeah, next battle, next battle. Shoutout. Okay ba? Next battle na. Anong gentleman? Ilalabas ko na ang aking mga boy. Syuting daw kuno walay kalinaw. Trip na mo kas pa 7-11 magpasilaw. Magkadugay kay magkahit kami. Basta sa mano sa gabi pwede ra magpalabi. Sunday yung paso, pwede ra magbupa. Good week lang.